Hello everyone! So another day, another mukbang for today's video. So karon guys, kay ang akong gikaon is merinda in Bisaya o sa English kay passion fruit. So lamig jud kayo sa nga tanan ang ako ang gikaon karon guys, kay sakto kay sa nga tanan nga nag-crave ko og merinda. So favorite is akong manghod. Hello there cake. So laway-laway lang ta dira ha. So guys, so for the kalimut ko kung saan siya for the feedback di ay. So lamig jud kayo ang timplada sa ato ang merinda karon guys. Sakto rang yang pagkaaslom, sakto ra sad kayo ang iyang pagka-tamis. Lamig gid kayo sa nga tanan. Perfect kayo siya sa ako ang sa muka kayo sa nga tanan ko ay voice over charot. So nag-enjoy ko kaon ana guys, kay lamig jud kayo siya sa nga tanan. Di ba nay uban nga merinda kay perting asloma, pero kani siya kay perfect jud kayo sa nga tanan. 8/10. Ay hala, tanong 8/10. 10/10 day siya guys. So crunchy ang iya nga kaning itumba. So na siya kaning liso. So hinatag din siya sa ni Lola Nanding. Nagatod siya. Then I hope you like it and I hope you enjoy my voice over nga ambot na ni unsa ni siya nagkatibula ang charot. Bye.